Ang natuod nga kahayag nga nagaiwag sa matag-usa ka tawo kini nagsingabot sa kalibutan. O siya din sa kalibutan, o ang kalibutan na himong pinagi kaniya. Ngani ang kalibutan wala ang kaila kaniya. Siya ang hiabot diha sa iyang kagalingon, ngani ang iyang mga tao wala ang dawat kaniya. Apan sa tanang nilawat kaniya, sa tanang ituo sa iyang alan, kanila naghatag siya kagahong sa pagtahimong mga anak niya ba. Kanila nga nga tao dili gumikan sa dugo, ni sa pagbuot sa unod, ni sa pagbuot sa lalaki kung dili niya ba. O kang pulong na himong tao, o ang ipon kanimo, ay kanamo ipuyo siya nga puno sa kasya o sa kamatuulan. Kung among nakita ang iyang himaya, ang himaya nga ingon sa paggadawaton sa buktong anak ikan sa mahal.